na nagbilin sa akong dokumento. So nagpangita kami ni General Domingo po Aguilar. Sabi edi nasulod ko sa Itsurd. Ginawa naman ko nila major sa Itsurd. Ay di major na ko. Oh, major ko no, major problem dayang bitbiton. Sabi ko, nganong ilaman kong gitagaan o kung ano major, papil mananambal man ko doktor man ko sa espiritu. Major problem labas ani, puro problema bitbiton na ani ba? Adi mga tawa ra man na sila kaning mga kuan. Kaninang nahitabo, giban nila ako sa kuan opisina. Kalagay doon, pilami ka buok pangalan. Si Jackie di na makasulod sa opisina ng Itsurd ban. Sa klase na ban, sa color puti, itong pula. Siya na, ban ko no kay nakakuan man. Ang nagbutang-butang ban, tagaan akong kwarta o palit bugas pagkaon ninyo. Uy, kira raman di pangita ninyo. Kinsa may nag-utos ana nga iban ako. Ingon ko na yun asugo ni Lolo. Tatay na, sige na lang. Para ako mawala sa Itsurd. Kung kaga na ako Itsurd. Diyan ko masudlon din eh. Programa ka itay nga namatay. Magpa-hospital ka sa Laluma. Pagkuha og patay na ibutang sa kubo. Sa opisina. Di namatay si Aguilar. Pagkamatay ni Aguilar, gilubong sa Laluma Cemetery. Naglubong, anak. Sila ang naglubong. Dili ako ang naglubong para dili na akong tulpag. Sila naglubong eh. Kaya naman ko din sa Surigao. Kay paminyo na ko ni tatay. Kaya nakita-kita naman. Paminyo na ko ni tatay din sa ako ang mister. Kanina kay Hilatori. Pero dati ko yan boyfriend. Dati man kami 20 years kami niya nagkakulay. Saka kami ipakasal 2003. Una na akong mga anak. Una na ako sa misyon. Ito nang kadugtong nung akong kuan. History na po sa aking pagmisyon. Kasi natuklasan ko naman ang one set of footprint in the sun sa Samar. Sa Dolores sa Magdina Island. Dimaan. Natuklasan na. Nung magkausap na naman kami ni Father Sinisi na isang Italian. Na ang sabi ni Father Sinisi, hanapin mo ang the missing losing city in the golden city of paradise. Kung asa man ako na panitaon Father, ikaw ang mo misyon kay tigulang na ako biday. Parito sa Buktan, kaya siya sa Samar. Pinakulit siya ng misyon kay ipalita ang heaven of paradise. Karon naman, ito, ano sa man din heaven of paradise? Kanya kaning ako ang bana na-assign sa Kadyanaw, isa ka tuig, mabok kahibalo, nga ang kanid ang tagpirayan, mao na dahil ning sa losing city. Kasi nagdugtong-dugtong na ba? Ibig ko sabihin, dili pa panahon yon na tuklasin ko kasi naakay kaubanan na mga persona sa kauban sa pagtugtong. Tulad na si Dato, si Bai, si Layang Bali ang naging tugtong. Kasi ito, mensahe ito, nag-aral ako sa Tag-Abaga sa elementary. Ihatag sa ako ang mensahe, hanapin mo si Juliet Litip Ibiuta Burha. Kadaghan ba na Litip Ibiuta Burha? Kunya may mayroon man ako kung si Kuan, Juliet Burha. Kasi idili di ay mao. Hindi karon ang akong naong kay maglakaw ko sa una, step no, mag-ana man ko maglukso-lukso, mura bitaw ka nang sa ngalan anak nga ibon, maglukso-lukso. Maglukso-lukso man ko. Step no, ay sub-sub ning akong naong sa lupa para magising ako yung Juliet Ibiuta. Hanapin mo. Saan ko naman yan hanapin? Uy, kadako ini kalibutan. Mag-abot ra na. Okay. Mao po na akong tubag. Kaya nag-aral pa man ko. Pagka-graduate na ako elementary, diha sa Tag-Abaka, nag-graduate ako sa Tispeper. Huwag gani ko makatapos pag grade 1. Test paper, awayon man ako ang maestra para tagaan kong test paper. Kay moingon man ang maestra, class, kinsa na ibabaw sa blackboard,
si Dr. Jose Rizal, di saan namatay? Sa Lunita. Ma'am, di man namatay si Dr. Jose Rizal sa Lunita, ma'am. Bagong bayan, ma'am, ang Lunita. Way Lunita sa una. Ako maestra, ikaw estudyante ka. Uy, hili na. Ako, masunod kay ako, maestra. Maestra, bitaw ka, pero bugo man ka. Oh, di away niya. Away si maestra. Ingon siya na. Tagag test paper. Kung answer ni mo, ambe, test paper raman di ay. Pag siya, wala, sulat ko. Oh, manurungan man. Ipatuluan ko ni mo. O check na natanan. Ihatag na dito kung daog. Principal. Istorya na sa buong daog. Sir, saan man ako ni Pipito, sir na. Sa istorya ni sir, sungkul man. Maestra, sir. Nga kay, moingon man sir nga. Tagay ko test paper. Sumbong na sa dipin, sir. Kaya, puta. Grade 2 na. Grade 2. Ito na, grade 2 na. Wala ko mga grade 1. Unya kay ang eskwelahan sa una kay grade 1, grade 2 isa ka room. Ibalhin na ma'am akong lingkuranan kanang dis ba? Dis, lingkuranan di man era dis ba? Ibaylo, da ko. Ingon sa mura man gud na. Nalingkuran naman ako na. Nang akong lubot diha na naman nakatapot. Ibalhin na, baylo. Away na pud be. Away. Mrs. Lumbatan. Away na. Ma'am, hili ako to ka pangalan. Hili Lumbatan. Pag-away na pud be. Tagay ko test paper para grade 3. Ano sa na? Dili ko daw gani ka human og grade 1, napunta ka sa grade 2, punta ko grade 3. Ingon dai pugod to sa principal. Sir, tagay ko test paper be. Ingon ko dai ning undaw. Ano naman? Ato ko sa grade 3 sir kay pwede magsibalik-balik sir. Gusto na ako kanang isa ka tuig mo graduate na kog elementary. Di ingon ko dayon ning principal. Kay Musliman, ingon ayan ng principal. Kay unsa imong lahi. Ingo, lahi ni lapu-lapu. Ingon siya. Lapu-lapu ka. Oo, ako lolo, lapu-lapu. Dili pwede. Kay wala pa ikaw matapos grade 1 na grade 2. Tapos wala pa matapos grade 2. Grade 3. Dili na pwede. Tapos grade 2. Ingon po ko. Sir, mag-away kami sir ni ma'am. Ingon dayon ni si principal. Basag dahin na lang na imo ma'am. Ito na. Kay nanganak man, siya ang among maestro, ang principal. Siya yung maestro. Sir, balhin mo ko grade 3 sir. Isa. Wala kang tapos grade 2, grade 3. Sige na sir. Tagaan ko test paper. Napunta sa grade 3. Wala, grade 1, grade 2, napunta grade 3. Pag abot sa grade 3, balhin man ni diri sa Tag-Abacana. Adya San Jose. Gidala na ako ni Papa Juanito. Ako unang gidala din ha sa Puyangi. Kaya maistorya na ako ang bahin sa Pilipinas. Adi, ito na, ang istorya ning kuan, Sugilanon lagi. Kay, ani sa ta sa mga Sugilanon. Pag tukod sa PBNP, kani si Juanito, mauni si Dr. Laway, siya si Dr. Lakang. Dr. Laway, Dr. Lakang. Mauna siya. Pagkatapos anak na istorya, gitukod niya ang PBNP kay author si Tiago, si Papa Tiago Manggubat. Nawala dili na nagdala og Tiago Ikleo. Siya na si Santiago Manggubat sa Sambuanga Talon, sa Sambuanga Peninsula. Pagtukod sa PBNP